Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga tinggalaan, wala mo sa kapilinan kasi hindi karon ang mga alagad sa kaminan, hindi si Brother Samuel Minto Mayor. Adayon gyapon kaninyo nga nagadapit ning tingora karon sa inyong usab na pagpakalinhog ning tulumanon. Tulumanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumala kini ni Master Tomas D. Senior kinsa mao ang himong katumanan sa gisaad nga Espiritu Santo sa atong Ginoong Kristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ug ako magapanginaot nga sa panalangin sa balaan nga magtutudlo makadangat unta kaniyong tanan karon nga nagasunod nini tungura aron sa ingon niana makasabot kamo diri kanamo din ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia kanunay mao na kini ang kanunay namong ikapadangat nga ana kaninyo kay kini mao man ang gitudlo ni Master diri kanamo og padayon usab kini nga among igatudlo nganha kaninyo. Og kini nga tulumanon mga mahal namo nga mga kaigsunan, padayon usab ninyo mga babati sa maong sibihan sa DYLA. Magsugod kita sa alas 11 hangtod sa alas 12:15 ang takna sa kaudtohon. Og ingon usab sama sa uban nga dapit didto dapit sa Toledo City sa DYHR. Magsugod dito sa oras alas 6 hangtod sa alas 7 ang takna sa kabuntagon sa adlaw nga Domingo. Og iman sa butong pinangahan sa DYRR sa region natin, magsugod dito sa oras alas 12 hangtod sa alauna ang takna sa kahaponon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. Og iman sa dapit sa Cagayan de Oro City, padayon usab nga na mabati sa maong sibihan sa Teleradio sa DXKO sa oras alas 12 hangtod sa launa ang takna sa kapunon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. Og inguman sa uban nga dapit tungod kay ang atong programa niabot naman kini og 23 ka mga radio station ang atong nasudlan sa mga programa nato sa mga laytong lamdag sa kinabuhi sa tuyo og tinguha para mahibaluan sa mga tao ang doktrina nga gibarugan sa pagtulo ng PBCM nga diin ang doktrina nagpamatuod sa ikatulong panahon diya dapit sa katumanan sa Espiritu Santo. Og kumusta na lang ang mga kaigsunan nga nagasunod nining maong programa dinhi sa atong dapit sa branch number 25 sa atong chapter Mr. and Mrs. Chupilo Sibilia og sa mga kaigsunan diya nila ng Suping Perolino sa wireless nila ni Sister Margarita Igunya sa Asay Kasuntingan og inguman diya dapit sa Tipolo nila ni Ivy og ni Janice Valenzuela og inguman sa atong igsuon diya sa Konsolasyon kang brother Bobot Panta og ni Lucy Panta og sa tanan nga mga kaigsunan diya mga sakop sa pagtulong PBCM kumusta kamo og maayong pagpamati ning atong patulumanon og lakip didto dapit sa Cordoba sa mga kaigsunan diyan nila ni brother Manolito Doroy og sa atong chapter sa Palumpon nila ni Leo Mabini nila ni brother Edward Rojas, Danny Mabini og yuman didto sa Ormoc nila ni Rodrigo Pamunde nila ni Danny Iaing og sa atong chapter sa Bohol sa mga kaigsunan diya maayong pagpatalingog karon nila ni Mr. and Mrs. Longlong Divino og mga kaigsunan diya sa iyang bise ang Gregorio Painagan og sa atong mga kaigsunan diya nila ni Sister Josie Divino ni Annabel Divino sa tanan lang nga mga kaigsunan diya nga nagasunod nining atong programa mayong pagpatalinghog og sa atong igsuon diya nga listeners o higala si higala katong sa Bohol usa kana si Juanito si Juanito basta Salira. Si Juanito Salira may pagpamati karon brad napunta nga nagasunod ka karon ining maong programa og sa tanan na lang sa lakip na dito dapit
sa akong ginikanan diya sa Capitol sa City Philippine Capitol Site ni Mrs. Rita Montemayor nga kanunay siya nga nagasunod dinhi atong programa. Kumusta lang kanyang tanan karon nga nagpatiling og lakip na diya atong igsuon diya sa Taptoy Naga. Tuya Naga si Brother Dennis Gonzales uban sa iyang mga kasilinganan diya. Kumusta og maayong pagpamati nini atong programa o gihatag ko ni sa lain nga mga alagad o laing alagad magagumusta usab nga na kaninyo. Kumusta og mayong buntag kanatong tanan kini usab ang inyong igsoon si Brother Cesar Patio. Magiguban usab ni atong programa karon mga lingitong labdag sa kinabuhi og ako na lang mga pagpangumusta sa tanang mga kaigsuonan karon no. Sa dapit diha sa Visayas o diha dapit sa Mindanao o gilabi na kayo sa atong mga suking tigpaminaw no, sa atong mga viewers. Kumusta kaninyo mga higala o mga kaigsuonan? O gingom na sab diha dapit sa Lapu-Lapu kang Brother Arroyo o sa kang Jane, Sister Jane o diha dapit sa Nabal, Biliran o diha dapit sa Ormoc, sa Palumpon, sa tanan na lang gayud ng mga kaigsuonan nga nagpatalinghog o nagtan-aw sa atong Facebook karon no. O gilabi na gayud diha sa United States of America. Kumusta sa tanan mga kaigsuonan diha o kami nasayod nga kamo nagmonitor karon sa atong programa mga litong labdag sa kinabuhi o kumusta na lang kaninyo mga igsoon diha nga naa karon sa United States of America, dapit sa Saudi Arabia o sa Qatar o sa uban pa gayud nga mga kaigsuonan karon nga naa diha dapit sa gawa sa nasod. Kumusta na lang kaninyong tanan? O gilabi na kayo diha dapit sa Sikihor nga mitawag kanato kaganina. Doon na siya mga gipangsulti about sa kang Pilimon Riam Bonanza. Mao nga kumusta lang po diya ni mo Brad sa imuhang pagsunod karon ni atong programa mga litong labdag sa kinabuhi. O ilabi na gayod sa ato ang mga kaigsuonan gayod nga mga magwawali. Kumusta ka ninyo? O sa dili pa din ako sugdan nato Brad Sam ang ato ang tema karon ato usab nga ipaybalo gihapon sa tanan nga mga tao nga mga listeners o mga viewers o ilabi na sa nagpatalinghog din atong programa nga kundo na sila gihambin nga mga balatian bisan unsa nga mga mata nga mga balatian o manha lang sila diha sa atong sister no diha sa sitio Pagatpat, Paknaan, Mandawi kang Sister Chuna Puloyapoy o kang Bilin Horlano. Pilado ni siya diha mao nga kung kinsa katong dunay mga balatian nga wala na maayo sa doktor maadto lang mo didto o paghihimamat sa kang Chuna Puloyapoy o kang Bilin Horlano nga naa sa sitio Pagatpat, Paknaan, Mandawi. Mo kana ang ato ang mga pagbalo sa Bradsam. Ug usab ug kinsa usab katong dunay mga balatian o ang amo lamang ihangyo pod gihapon mao ang hugot nga pagtuo diha sa magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. nga inyong sampiton na iyang pangalan base na lamang nga ang Dios nga Espiritu Santo hatagan kamo panalangin niya nga diin mamaayo kamo sa inyong mga balatian kay sama kanako sa wala pa ko mamembro dinhi sa pagtulunan sa PBCM usa ko kadakong masakiton mao nga pinagi sa misyonarya nga si Nini Alcasares nga nagpuyo di sa Tisa Labangon. Iya akong gitambalan o kaluoy ni Master ania ako karon dinhi sa radio station ania ang taon buhi nga nagpadayag pinagi sa ngalan sa magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. nga diin siya maong katumanan sa Dios nga Espiritu Santo. Mao lamang kana nga among hangyo nga hugot nga pagtuo sa Dios nga Espiritu Santo sa litnia na makita karon sa katulong hugna sa panahon mao ang Espiritu Santo nga gisaad sa atong Ginoong Hesukristo sa dinhi pa si Kristo sa kalibutan. Sa dili pa lugar ang tema no nga pahigahisgutan ni mo Brad Cesar, dugang panawagan gyapon nga dili lang lugar sa si Sister Chuna Puyoyapoy lang ang inyong pangitaon diya sa maong dapit sa Paknaan nga mo'y mo tambal lugar sa mga bisan usang klaseng sakit. Lakip na usab diya dapit sa lubang Kasuntingan. Inyo gyapon kanang pangitaon ng usa namo kaigsoon si Sister Margarita Igunia
naa sa dapit sa lubang kasuntingan Mandawi Busa. Ayaw lang mo pagpanuko, pangita, duulan ninyo siya kung doon na may mga problema ninyo o pinagi lugar sa inyong mga panglawas, sa mga balatian nga naa karon sa inyong mga kunaman sa inyong gibati karon sa inyong mga panglawas. O lakip lang usab dito sa kung ari man usab mo sa Toledo, pangita lang gyapon si Sister Vicky Dusina nasa daang lungsod kana sa Sangi Toledo. Pangita gyapon ninyo kana usa kana siya ka chapter president sa mga dapit busa, matambal gyapon siya sa bisan unsang klaseng sakit pinagi sa pulong sa Dios mga manam mga bisan sa Toledo City kana Brad Cesar. Og alang sa lain pagyod dia dapit day sa Tabtoy, usa kini ka kanang panawagan pag umangkon ni Brother Dennis Gonzales, sila ni Eric Muling, Laika, Alex og Lydia Lapis og si Adil dia dapit sa manggilan nila kumusta umay pagpatalingog niining tungora. Og gihatag ko ni Brad Cesar aron isgutan ang tema. Ang ato ang pagkadadon karon nga tema, Brad Sam, mao ang pagtubag sa usa ka tigpamaba sa Seventh Adventist Sabadista nga nagpanukad dito sa DXKD Dipolog City. Nga doon na kini siya programa sa alas 7 ngadto sa alas 8 sa DXKD. Nga ang iyang programa gitawag og Tingog daw sa kamatuoran. Atong banggiton ang iyang pangalan kay mao man kini siya ang tao nga yaga-yagaon, tao nga diin makaingon ta nga ano bang yubitan ba sa atong magtutudlo. Mao kini si Pastor Mitchell Bendilio. Aduna siya programa sa DXKD Dipolog City ug aduna usab siya mga caller. Usa sa iyang caller nga kaniyang caller, Brad Sam, mura man ni kauban po niyang Sabadista kay malagi na giingon sim feeder flock together. Pareho sila prinsipyo. Ang usa sa caller niya, Brad Sam, adunay pagpanawagan niya nga kanang ilahang magtutudlo nga si Master Tomas A. Eugenio Sr. matud pa nga maumang kuno ang pagpaila sa mga ministro sa PBCM nga mao ang katumanan sa Espiritu Santo. Mao nga sumala daw sa ilahang nasabot sa Biblia o sa ilahang pagbasa sa Biblia nga ang Espiritu Santo daw dagway man daw kuno og salampate. Unya ningingon ang caller dito kang Mitchell Bendilio, ipangutana daw sa mga ministro sa PBCM kung kanang dagway sa ilang Espiritu Santo nga ginganlan og Master Tomas A. Eugenio Sr. unsa ba daw kuno kataas ang sungo o unsa pug kuno ang matang sa balhibo o unsa pug kuno ka ang kulor sa tiil sa maong salampate. Mao kini karon ang usa ka butang nga ato kining pagatubagon sanglit kining maong pastor sa Sabadista nga inosente o ignorante sa Biblia, labi na usab kanang iyang caller nga nagpatuyang paglama-lama sa iyang pagtawag kunuhay sa programa ni Mitchell Bendilio nga unsa daw kataas ang sungo sa atong magtutudlo kay nagpaila man daw kuno og Espiritu Santo og unsa pod kuno ka ang kulor sa ilaha kunong pagpaila sa Espiritu Santo nga mao ang atong magtutudlo. Mayo tingaling ato ning sayron dili ta monubag, Brad Sam, pinagi sa atong kagalingon kung pinasikat gyud ni sa Biblia ang atong pagtubag. Kining mga tawhan na god ignorante og inosente sa Biblia nga way nahibaluan ba? Karon atong sayron, Brad Sam, kay ila man gitinuod nga ang Espiritu Santo bisan si Kristo, bisan si Jehova, doon na kana sila mga simbolo, Brad Sam, nga wala mahibaw ining pastor sa Sabadista o ilabinan ining iyang membro nga nag-coincide ba, tawag-tawag kunuhay sa telepono, unya iyada yung pakita nga unsa daw kuno kataas ang sungo sa atong magtutudlo. Kini nagpasabot lang gyud, Brad Sam, nga kining mga tawhana nga mga ignorante yun is Biblia. Atong pangutana ninyo kamong naa diha sa
dipulog og ilabi na niining tigpamaba sa Sibit Adventist si Mitchell Bindilyo. Nganong inyo mang tinud-on nga kanang simbolika sa Espiritu Santo bisan si Jehova, bisan ang Amahan Brad Sam, aduna kini siya'y simbolo. Unya kining simbolo sa Amahan, kay ang matag kuan Brad Sam, ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo doon na mga simbolo. Nan atong sayron ang Biblia. Sumala sa Biblia Brad Sam, atong ipakita nga kini ang Amahan, doon na ba siya'y simbolo sa iyang kaugalingon, unya ato bang tinud-on ang simbolo niining simbolo sa atong Ginoong Jehova. Di sa ta magisgot kang Kristo, maabot raman ta diya unsa may atong mabasa sa Biblia Brad Sam. Aniya Brad Cesar, kung ato gining tinud-on, kung atong sundan bitaw ang argumento aning naa sa pikas nga relihiyon ni kuan kanang Sabadista, kana si Mitchell Bandilyo, nga si Bindilyo sa iyang Bandilyo siyang sayop nga kanang mga pagsabot sa Biblia. Mugawas ron nga bisan pagani ang Amahan nga mao si Jehova, kanang literal langgam gyud kung atong naunaan, kung ang argumento nila mo atong basihan ba, pero dili man na maong argumento, abusa sayop na ang ilang argumento nga kung ilang literalon ang simbolo lugar sa Dios. Diyo, basahon ako kini nakasulat sa Isaias sa iyang kapitulo 31 bersikulo 5, mga malnamo nga mga kaigsunan giingon. Matod pa dinhi ingon sa mga langgam nga nanaglupad-lupad mauman si Jehova sa mga panon, manalipod sa Jerusalem, siya manalipod og magaluwas niini og muagi siya sa ibabaw og magabantay niini. Busa sa atong natagad ang pahayag lugar nga usa nga gitumbok nga simbolo lugar sa atong sa Amahan nga mao si Jehova, usa kana daw kalanggam nga nagalupad-lupad, pero unsa man ang klasiya sa langgam mga malnamo nga magsunan nga gitumbog nga gitug-an lugar sa Biblia niya. Basahon ko ang nakasulat sa kanang Deuteronomio sa iyang kapitulo 32 bersikulo 9 hantod sa bersikulo 12, mga mahal namo nga mga kaigsunan ingon niini atong mabasa lugar sa Biblia sa 32:9 hantod sa bersikulo 12, gingon ini ang nakapayag sa Biblia, kay ang bahin ni Jehova mao ang iyang katawhan, si Jacob mao ang pahat sa iyang panulundon, iyang gihakap lagan siya didto sa yuta sa kamingawan ug sa hawang nga kamingawan nga makalilisang, siya magalibot kanila sa libot, siya magamatuto kaniya, iyang gibantayan siya ingon sa kalimutaw sa iyang mata. Dunay kalimutaw nga matud pa diha siyang mata, ingon daw sa kalimutaw sa iyang mata. Unya sa bersikulo 11, ingon sa agila nga nagapukaw sa iyang salag, nga nagalupad-lupad sa ibabaw sa iyang mga kuyabog. Ginabuklad niya ang iyang mga pako, iyang ginakuha sila, iyang gidala sila sa ibabaw sa iyang mga pako. Nya sa 12, si Jehova lamang ang nagmando kanila, bisag di ala tataman napiho nga ang simbolika day gigamit sa Dios nga mao ang Aman nga mao si Jehova, usa kana kalanggam, kun unsa ka siya sa langgam nga agila. Pero kung atong literalon mugawas ron nga ang Dios nga si Jehova nga Amahan langgam pod, kung bitaw ila bitang prinsipyo mo ibasihan, mugawas pod nga langgam di ay nga real si Jehova. Okay. Ha? Karon Brad Sam, imong nabasa gitinaw gyud sa Biblia nga bisan ang Amahan si Yahweh o si Jehova o unsa pay ngalan sa Amahan o El Shaddai ba, gipakita sa Biblia nga langgam siya, pero unsang matanga sa pagkalanggam gitawag kini siya og agila. Karon kumo kay agila, kining agila do na basay pako nga mao kana ang simbolo sa Amahan nga mao si Yahweh o Jehova o El Shaddai? Basahon ko ang nakasulat sa Salmo sa iyang kapitulo 91, bisa na lang adto na sa 4 para sa pagdaginot sa oras Brad Sam. Gingon kana dinhi sa atong mabasa sa Biblia. Akong basahon patalunghog lang nag-ingon. Sa iyang dagaang
pagatabunan ikaw niya og sa ilalom sa iyang pako, magapasilong ikaw ang iyang kamaturan, mao ang kalasag ug ang taming. Sa atong nabasa nga si Jehova aduna siya simbolika nga usa ka langgam ug unsang matanga sa langgam gitawag siya og agila nga duna siya pako, sumala sa atong nabasa sa Biblia. Bueno, ang pangutana ta niining pastor sa Sabadista, Mr. Bindilyo nga tigpamaba sa Sabadista, kining amahan sumala sa Biblia agilaman imong tinud-on nga si Jehova mulupad na siya kay naa may pako, diha gyud ka naluka pa sa imong argumento o ilabi na gayod nga tungkulir nga iyang gipakita nga matod pa niya ipapangutana daw ang mga ministro sa PBCM nga unsa daw kataas ang sungo sa atong magtutudlo kay ang simbolo kuno gitawag man kuno og salampati mao man ang simbolo sa Espiritu Santo, unsa kuno kataas ang tuka og unsa pod daw kuno ang balhibo sa atong magtutudlo. Mao kining mga butanga, mga higala, mga kaigsuonan nga mga ignorante sa mga nakasulat sa Biblia. Bueno brad Sam, dirita sa atong Ginoong Hesukristo. Ang ato bang Ginoong Hesukristo, unsa ba say simbolo sa atong Ginoong Hesukristo? Do na ba'y simbolo ang atong Ginoong Hesukristo? Sumala sa atong mabasa sa Biblia, unya kining simbolo sa atong Ginoong Hesukristo, tinud-on ba nato nga mao na gyud na ang iyahang simbolo nga gipakita sa Biblia? Alang sa kasuyuran sa tanan mga mahal namo nga magsunod og Brad Cesar, no? Maayo nga ato kanang kuhaan og pahayag nga ang matag kanang panahon nga gitugan sa Biblia kay ang atong pag-alagad doon na may pag-alagad sa Dios na bahin man nistulo, amahan nga mao si Jehova og ang anak nga mao si Kristo ug nata sa katulong panahon sa Espiritu Santo. Pero busa atong gikuha ang mga simbolika sa matag panahon sa malugar sa amahan, atong nasusi nga ang amahan simbolo niya langgam nga agila. Unya ang Kristo naman sumala pas pangutana ni Brad Cesar, naabay gitugan sa Biblia nga simbolo ka sa atong Ginoong Kristo? Naa, dunay duha gani kasimbolo ang gipakita gitudlo sa Biblia sa atong Ginoong Kristo, mga mahal namo nga magigsuonan niya. Unahon ko ning giingon sa Juan sa iyang kapitulo 10 bersikulo 11, ang atong pagabasahon giingon dinhi ang gipahayag lugar sa Biblia matud pa sa atong mabasa. Ako mao ang maayong magbalantay sa karniro. Ang maayong magbalantay sa mga karniro magahalad sa iyang kinabuhi sa pagkamatay alang sa mga karniro. Siya kuno ang maayong magbalantay sa karniro. Kining magbalantay sa karniro nga matud pa siya nga mao si Kristo. Kani sa pagkahulag sa pagpiyo sa Biblia, karniro ba ni siya o unsang klasiha sa pagkamagbalantay niya? Sa Juan sa iyang kapitulo 1 bersikulo 29 giingon din sa atong makapalagan sa pahayag sa Biblia, og sa pagkasunod nga adlaw iyang nakita si Jesus nga nagaingon kaniya og siya mingon, tanawa mao kana ang kordero sa Dios nga nagakuha sa sala sa kalibutan. Sa lain nga transisyon kanang nating karniro na kana sa kanang hubad sa Biblia nga Katoliko. Busa si Kristo karniro na ang buti sabot, pero dili po nato sabton kumo nga karniro siya kanang upat na ang tiil ni Kristo, gihatag lang ang simbolika nga mao kana ang atong Ginoong Kristo. Kay ang karniro kamatud pa siya daw ang nating karniro nga magalkuha sa mga kasala sa mga katawhan. Pero gawas sa pagkakarniro unsa pa gyud? Nagsumbulog yapon si Kristo ug sama lugar sa langgam nga dunay pako, mga malnamo nga maksyon niya. Basahon ko ang Isaiah sa iyang kapitulo 8 bersikulo 8, ang atong pagabasahon dito sa 8, ug kini mo banlas ngadto sa Huda, kinumisulana pa og mulabay ug mutubo hangtod sa liog, ug ang pagbuklad sa iyang mga pako mulukop sa gilapdon sa imong yuta, o Emmanuel. Kinsa man ning Emmanuel nga gipakasama nga dunay pako? Sa nakasulat lugar sa Mateo sa iyang kapitulo 23, ang atong pagabasahon matud pa sa 37 ug 39, gipakasama kana nga kinsa nang naay pako.
mga malnamo nga magsunan. Usay simbolo ni ana nga gidala lugar sa atong Ginoong si Kristo niya. Sa akong gingon nga sita sa Mateo sa kapitulo 23 o 37 o 39 mga malnamo nga makaigsunan inyo kining patalingugan o Jerusalem nga nagapatay sa mga propeta o nagabato sa mga sinugo nga kanimo sa makadaghan gipangandoy ko ang pagkatigom unta sa imong mga anak. Maingon sa imungaan nga nagatigom sa iyang mga piso, ilalom sa iyang mga pako, apan nagadumili kamo tanawa, mabiniyaan o magamingaw ang inyong balay kay sultihan ko kamo, nga dili na kamo makakita kanako pag-usab, hangtod magaingon na kamo, dalaygon ang magaanhi sa ngalan sa Ginoo. Busa na piho nga si Kristo, ang simbolo ni Kristo gawas sa pagkakarero, gisimboluhan pag yun siya nga dunay pako, dunay tuil nga samas manok, busa kanang gitawag og salampate nga langgam, ang simbolo ang katumbas ana sama usab kana himungaan nga gisimbolo ni Kristo nga naman tuod kay ang himungaan dunay pako, dunay balibo, dunay tiil. Ingon ni ana ang simbolo sa Dios nga matubagi pakasamag langgam pero dili langgam nga real o literal, usa lang kana kasimbolo mga malnamo o mga kaigsunan. Karon, wa mo maulaw? Pastor sa Sabadista si Mitchell Bendilio o kato yang kulir nga pareho po niyang Sabadista? Kaning mga tawhan na babrad sa mga klaro gyud nga mga ignorante sa Biblia ug ang ilang pakayubitan lang gyud. Ha? Si Jehovah sa atong balikon do na siya simbolika nga agila. Ha? Unya dayon dunay pako. Si Kristo po do na simbolika. Unsay simbolika ni Kristo? Ang iyang simbolika karnero siya. Unya himungaan siya kay sama kuno sa kanang ang mga piso gikupkupan niya sa iyahang pako. Karon pangutana Mr. Bendilio nga pastor sa Sabadista diya sa Dipolog. Tinud-on ba nato nga kini si Kristo karnero? Kay matud pa sa imuhang pangutana o sa imong kulir nga unsa man daw kuno kataas ang ilahang sungo sa ilahang magtutudlo kay nagsimbolo man kuno og salampati. Anang bahina ignorante lang gyud mos Biblia. Tinud-on nimo nga si Kristo karnero na? Upat ang tiil, puti og balhibo. Busa ingon ana ang ato ang pagsabot unta sa Biblia. Pero kay wa may nuhaw magyud ning mga tawhana ang ilang pakayubitan lang gyud. So ingon ana gyud ang mapala sa ilahang pangutok o paminsada nga mga ignorante sa Biblia nga ila magtinud-on nga ang Espiritu Santo sa lampati nga giingon po nila nga ato kunong magtutudlo unsa kuno kataas ang iyahang tuka og unsa po kuno'y balhibo sa atong langitnon nga magtutudlo. Ingon ana nga mga ignorante kini sa Biblia, mga higala og mga kaigsuonan. Daghan ang mga simbolo sa atong Ginoong Kristo. Ang simbolo sa atong Ginoong Kristo, Brad Sam, gawas nga siya karnero, gawas nga siya himungaan, nga gitabunan ng iyahang mga piso sa iyahang mga pako o sa kana kasambingay. Unsa pa ang simbolo sa atong Ginoong Kristo sumala sa Biblia, Brad Sam? Aniya Brad Cesar atong kwaon pagyud ang lain pang simbolo sa atong Ginoong Kristo pero dili pod nato tinud-on nga mao gini real ni siya nga kanang literal kun na may mga simbolo nga iyang gipanggamit niya gawas sa kapagkakarnero, gawas sa pagkahimungaan o kanang manok kamo kanang himungaan gisimbolo pagyud ni Kristo ang iyang kaugalingon nga gi pakasama kanag leon niya sa pinadayag sa iyang kapitulo 5 versikulo 5 gingon. Inyong patalingugan mga malnamo nga magsuna, labi na gyud ning kanang nagkubi-kubi sa atong doktrina ba nga wa gid intaw hanaw. Gingon din 5:5 sa pinadayag. Unya matud pa usa sa mga ansyano mingon kanako. Ayaw paghilak tanawa, nagmadaugon ang leon sa banay ni Juda. Ang gamot ni David nga tungod niya na nakahimo siya sa pag-able sa basahong linukot ug sa pito ka mga timbre niini.
dunay gitugaan nga dunay kanang nagmadaugon daw nga ang leon Banay ni Huda. sa banay ni Huda nga gingon diha. Pero kinsa maning nagmadaugon diha sa banay ni Huda nga gitawag og leon sa simbolo niya. Badayon ko pagbasa Hebrehanon siyang kapitulo 7 mga malnamo nga maksyonan iyo kining patalingugan sa Hebrehanon 7 versikulo 14 inyo kining pagapatalingugan kung kinsa kining gingon nga leon nga nahimong Banay ni magmadaugon sa banay ni Huda. Dinhi sa 7:14 gingon, kay dayagman kayo nga ang atong Ginoo na tao gikan kang Huda ug labot ni adtong banaya si Moises wala maghisgot og mga saserdote. Matud pa duna kuno'y dayag na kuno kayo nga ang atong Ginoo daw natawgikan kang Huda. Pero kinsa man ang Ginoo nga natawgikan kang Huda? Walay lain mga malnamo nga maksyonan sa 13:13 sa 1 matud pa ni Kristo, nagatawag kamo Ginoo, Ginoo kana kay mauman ako. Busa si Kristo kanang gingon sa banay ni Huda nga gipakasabag leon nga gikan sa banay ni Huda na tao, walay lain na tumana sa atong Ginoong Hesukristo niya kay leon man siya. Ang bot mong sabton tinudo na to, ha, Bindilyo, do? Naunsa man taon kaing taon Bindilyo, oy. Ha? Ignorante lagi sa Biblia ni paluma-luma pagpataytol og pastor, di ka mauwaw, Bindilyo? Ha? Nagpataytol ka og pastor sa Sabadista, pagkaumanhuman ignorante ka man sa Biblia? Wa man ka makasabot sa mga simbolo sa Dios? Ngay mo mang tinud-on nga ang Espiritu Santo dagway sa salampati, unya mao man kana ang simbolo sa Espiritu Santo sa atong magtutulo tinud-on nimo. Ha? Sama ni Kristo. Ang simbolo ni Kristo, karniro, himungaan, dunay pako, unya si Kristo nagsimbolo og leon. Bot pa nimo ipasabot nga tinud-on nimo nga si Kristo leon na gyud. Pero sa unsang paagi, Brad Sam, ngano man nga leon man ang simbolika sa atong Ginoong Hesukristo? Iunsa ba daay kining leon sa literal sumala sa Biblia, Brad Sam, unya ato dayong kining ikonik dito sa atong Ginoong Hesukristo? Unsa ba ang pagdetalye sa usa ka leon sumala sa Biblia? O sa real nga leon. Basahon ta ang Biblia. Niya sa 30-30 sa Proverbio, Brad Cesar, akong basahon kung unsa ang bot ipasabot niini nga ano nga nagsimbolika siya leon. Niya sa akong gingon nga sitas 30-30 sa Proverbio inyo kining patalingugan. Ang leon nga mao'y labing gamhanan taliwala sa tanang mga mananap ug dili mo talikod tungod sa bisan unsa man. Matud pa unsa diyan ng leon sa sarial nga leon, matud pa labing gamhanan sa tanang mga mananap. Mao kanang gisimbolo sa atong Hesus Kristo nga gipakasamag leon tayo kay si Kristo Dios og labing gamhanan. Mo na ibuti pasabot Bindilyo, dili kay imo kanang realon nga kumo kay leon aliyo na upat ng tiil na unsa. Usa ingon ana ka ignorante kining pastor sa Sabadista nga nagpaluma-lumag patawag og pastor nanghambog pa nga duna kuno siya 38 ha ka mga nagkalalaing translation sa iyahang balay. Unya, kay 38 madiay ka translation, Pastor Bindilyo. Nganong wa man lagi nimo mabasa? Ha? Kining mga simbolo, simbolika sa atong Ginoong Hesukristo. Ha? Pirting lisura ani paluma-lumag patawag og pastor unya. Sus, pagkasayang ba sa sweldo? Pagkasayang ba sa allowance ni ining pastor sa Sabadista nga si Mitchell Bindilyo nga nagpaluma-luma o panghagit o debate pero ignorante maday sa Biblia? Ha? Wa ka mauwaw? Ha? Tinud-on nimo ang simbolo sa Espiritu Santo nga salampati sama ni Kristo. Karnero, simbolo leon. Ngano man nga leon ang gipakita sa Biblia nga simbolika sa atong Ginoong Kristo. Tungod kay ang leon labing gamhanan, hari siya. Ha? Kung atong literalon, kung mananapo na to. Pero ang pangutana, si Kristo ba'y hari? Kay ang leon gamhanan god, si Kristo ba'y gamhanan?
si Kristo ba'y hari? Sumala sa itong mabasa, Brad Sam. Atong ibiblikal ni kay kinigong mga tawhana God nagpaluma-luma og pastor kunuhay sa sabadista pero ignorante madas Biblia. 38 kuno ka translation niya Biblia pero wa man nimo ni basaha Bendilyo. Ha? Usa man kanang imo mga Biblia nga lalaig translation imo nang ipakatog? Pakauwaw ka lang sa mga sabadista. Be, atong basahon Brad Sam, kay ang simbolika ni Kristo gitawag man sab siya og leon. Ang leon sumala sa Biblia, hari siya. Gamhanan si Kristo ba'y gamhanan ug hari sumala sa Biblia nga mao kana ang simbolika nga gikuha sa atong Ginoong Kristo. May nagbiblia mo tubag. Dili ta parehon ning mga tawhana nga nagpalumalumag basa sa Biblia pakauwaw man lang ni siya Seventh-day Adventist. Be, basa Brad Sam? Aniya Brad Cesar, basahon ko nga sa among pangutana si Kristo ba hari? Yaw. Sa basahon sa nakasulat sa Juan sa kapitulo 19 Brad Cesar, o niya isugod lang nato sa bersikulo 19 batos 22. 19 og hantod sa 22 gingon og si Pilato usab og si Pilato usab nagsulat og usa ka paybalo og kini iyang gibuhat gibutang sa uluhan sa cross. Ang paybalo nagingon si Jesus nga taga Nazaret, ang hari sa mga Hudyo. O bisag lang gani, taman klaro na kayo Brad Sam nga si Kristo gitawag og hari. Ang iyang simbolo leon. Kay ang leon mao kana siya ang labing gamhanan sumala sa atong nabasa sa Biblia. Busayon na ang pagpasabot Bendilyo. Pagkaluoy ba sa inyong labaw nga dawat-dawat kag suhol, dawat-dawat kag sweldo diha nya nagpataka ka naman lag sabot sa Biblia. Pakauwaw man lang ka sa pagtulunan sa sabadista. Garon ang iya na pod Brad Sam nga iyahang pagpaningil na pod matud pa na niya nga wa may mabasa diha nga ang inyong magtutudlo matud pa na niya nga sumala sa iyahang pahayag Brad Sam nga kung magpaila kuno ta og Dios, ang Dios kuno mag-una man kuno na sa kalibutan. Mag-una man kuno ang Dios, wa pagani kuno buhata ang kalibutan Brad Sam. Ang Dios kuno naa. Pero karon og kanang inyong master nga si Tomas Eugenio nga maoy inyong gipaila nga mao ang katumanan sa Espiritu Santo kanus araman na mutumaw matud man na niya mitumaw man daw kuno ang ato ang magtutudlo natong Disyembre 29 nya asa man kuno musibo ba kunos Biblia nga sumala kunos Biblia nga wa pagani kuno buhata ang kalibutan ang Dios na ana unya ang inyohang magtutudlo mitumaw lang nadtong Disyembre 29 1939 makatarunganon ba mo nga ministros PBCM ato ning tubagon nagtuo ka og lisod ni para namo di tano pero basahon ta ang iyang sitas Brad Sam. Niya Brad Cesar iyang gigamit kining sitas nga pasikaranan lugar sa iyang hiwi nga doktrina sa Jeremias sa kapitulo 10 bersikulo 12 ang atong pagabasahon gingon. Gibuhat niya ang yuta pinaagi sa iyang gahom, gitukod niya ang kalibutan pinaagi siyang kinaadman, gibuklad ang kalangitan matud pa pinaagi sa iyang salabutan. Gitukod kuno sa Dios ang kalibutan. Sa daw ang kalibutan na kuno naan ang Dios. Mo na ang kanang Dios matud pa di Bendilyo pero kani Bendilyo kanang imo man gyud ang gipaningil ang among giingon nga gitudlo gipaila namo nga Dios nga matud pa natuman sa among magtudlo pero nga Espiritu Santo. Pero wa ba ka kay balo nga among gitudlo sa daghang mga panahon nga wala pa nang 1939. So wala pa ng 1939 ang Diyos nga Espiritu Santo diha na sa spiritual being. Ano naman? Tungod kay sa among gibasihan sa Biblia sa among doktrina matud pa sa mabasa
kay gingon man nini ang gibuhat kuno niya ang yuta pinagi siyang kagahom, gitukod niya ang kalibutan pinagi siyang kinaadman. Busa gitugana mo nga naghimo nining tanan nga makita nato gikan sa mga tao, tanan nga makita nato daan na eksistido na diha ang Dios. Tulo silang naghimo nini nagtambayayong ngayong masayod ka Mr. Benilo. Asa prueba? Matod pa sa Amplified Bible nga among basahon sa 1:26 gingon, God said, close parenthesis, open parenthesis, let us, the Father, the Son, and the Holy Spirit, tulo ang gisgutan, He make mankind in our image. Nakasabot ka na Benilio, do? Tanang makita na to, lakip na ang mga tao, apel, pagbuhat sa Dios, kinsa, kanang tulo, nagtambayayong amahan, anak, ug Espiritu Santo. Busa wala mi masayop nga nagtug-an mi, nagtudlo mi sa Espiritu Santo kung among gitug-an 1939 tud kanay mo nay tukmang panahon nga ang Espiritu Santo nagpaila nga nagbaton og lawas do aron ka masayod, ha? Klaro kayo, Benilio. Moingon ka nga wa pa ang kalibutan na nana ang Dios, unya ang inyohang master ming tumaw lang Disyembre 29, 1939. Wa day ka kahibaw, Benilio, nga sa pagbuhat sa kalibutan naana ng tulo, amahan, anak og Espiritu Santo, apan spiritual being pa. Mukuha tag example, Brad Sam. Sa wa pa magbaton og lawas si Kristo, Brad Sam. Unsa ba si Kristo sa pinasugdan? Siya ba'y tao na ba siya sa iyang kaugalingon? Ignorante lagi ni kaning tawhan na bitaw ambot kapag kaluoy ba sa sweldo aning tawhan na sa mga kadagkuan sa sabadista nga nagpakauaw man lang ni. Be atong sayron na Biblia, Brad Sam. Sa wala pa si Kristo'y lawas. Unsa ba ang kahimtang kay sa pagbuhat sa kalibutan spiritual being pa man na sila wa pa may lawas? Si Kristo ba sa wa pa siya magbaton og lawas? Unsa ba si Kristo sa pinasugdan? Tao na ba siya nga makita? Sumala sa Biblia? Aniya, Brad Cesar, may nang atuning kanang biblikalo ning kaning prinsipyo aning tawana gud kay nagkasayop pastang dagkuag sayop nining tawana. Ngano man ning tawo na nagpadayon man siya sa iyang pagkapastor ning tawo oy. Niya may nga imong ibawan Benilio nga si Kristo sa wala pa lugar ang tukmang panahon, wa pa siya intay lawas do. Gitagna pa siya spiritual being pa siya. Niya sa unang Pedro matod pa sulat ni Pedro sa 1 sa iyang kapitulo 10 atong pagbasahon hantod sa 11 ingon nini. Ang mga propeta nga nagtagna may tungod sa grasya nga igapadayag matod pa kaninyo kini sila nangita og nagpakisusi unsa may tungod niining maong kaluwasan. Ang mga propeta daw na nagpakisusi mo tungod daw niining dakong kaluwasan ug unsa kining kaluwasan nga gipasabot sa mga propeta sa 11 gingon. Ilang gisusi kinsang tawhana unsang panahona ang gipasabot sa Espiritu ni Kristo nga diha kanila sa ilang pagtagna sa pag-antos ni Kristo og sa himaya nga mudason niini. Timan natos nasusi na to napiho nga si Kristo sa pagwala pa di ay maabot ang tukmang panahon gitagna siya gitagna siya sa mga propina nga ang Espiritu ni Kristo daw nga bot gipasabot kung kinsang tawana og kanus ang panahona kanang gibot gipasabot sa Espiritu ni Kristo. Sa ato pa, Brad Sam, klaro sa imong gibasa sa wa pay lawas si Kristo pinaagi didto sa usa ka birhen nga ulay nga si Birhen Maria, espiritu siya sa kahimtang. Tukma didto sa Henesis kapitulo 1 bersikulo 26 sa Amplified Bible nga sumala sa imong gibasa naging God said let us Father, Son, and the Holy Spirit make mankind in our image after our likeness. Naana ng tulo, pero spiritual being pa lamang kini sila. Wa pay lawas. Karon atong pruibahan nga si Kristo sa wa pa magbaton og lawas, spiritual being ba gyud siya? Oo. Uban na siya sa amahan.
Akong basahon, Brad Sam, pabor ko naman ang Biblia. Ang Juan Kapitulo 17, versikulo 5, ingon nini ang atong mabasa, Mr. Bendilio, nga pastor sa Sabadista, nga nagpakauaw sa Sabadista, nga ignorante sa Biblia. Basahon ta. Si Kristo ba'y kauban na siya siyang amahan, wa pa magbaton og lawas? Oo, Mr. Bendilio, basig wa di mo ni mabasa. Gingon, no? O karon amahan, pasidunggi ako, diha uban gayod kanimo, na ng kadungganan nga gihuptan ko kaniadto uban kanimo sa wala pa ang kalibutan. Unsa, Mr. Bendilio? Sa wala pa ang kalibutan uban na si Kristo sa iyang amahan. Nga wa nimo ni mabasa sa imong pagpanghambog nga duna kuno kay 38 ka translation sa Biblia. Nga kadagha maday kag translation sa Biblia nga wa man nimo ni basaha. Ha? Diha, ko ka na sayop, Mr. Bendilio. Pakauwaw ka man lang. Karon, ato nang klaro, Brad Sam, nga si Kristo, uban na siya sa iyang amahan, wa pa buhata ang kalibutan. Doon na pa ba'y dugang prueba, Brad Sam? Nga si Kristo, uban na gyud siya sa iyang amahan. Sumala sa itong mabasa sa Biblia. Mayong Bibliahon tani, Brad Sam, si Mr. Bendilio. Oh, may na nga itong leksyon nunis, Bendilio sa pinagis mga Biblia rapod, sa Biblia rapod nga mabasa, Brad Cesar niyaw. Sa Proverbios ang Kapitulo 8, versikulo 22, hantod sa 30 ang atong pagabasahon giingon din sa nakapayag sa Biblia gingon. Matod pa, Siuba nagbaton kanato o kanako sa sinugdan sa iyang dalan, una pa sa iyang mga buhat. Kani, ako gipamutang sa itaas gikan pa sa walay katapusan, sukad sa sinugdan sa wala pa ang yuta. Unya sa 24 gingon, sa diha nga wala pa'y kailadman, ako na'y mugso na. Sa diha nga wala pa'y mga tubod nga magadagayday sa tubig, sa wala pa magapahimutang ang mga bukid, sa wala pa ang kabungturan, ako na'y mugso na. Samtang matud pa nga wala pas niya mabuhat ang yuta ni kapatagan ni ang sinugdan sa abog sa kalibutan. 27. Sa diha nga gitukod niya ang kalangitan didto na ako. Matud pa, sa gipamutang niya ang usak ka lingin ibabaw sa naong sa kailadman. Sa 28, sa diha nga gihimo niyang malig-on ang kalangitan sa kaitasan, sa diha na ang mga tuburan sa kailadman nahimong mabaskog, sa diha nga gihatag niya sa dagat ang iyang utlanan, nga ang mga tubig dili magalapas sa iyang sugo, sa diha nga iyang gilaraw ang mga patukuran sa yuta. Unya ako didto, tupad kaniya ingon sa usa ka batid nga magbubuhat. Ug ako sa matag adlaw maoy kaimot niya nagalipay sa kanunay siyang atubangan. Musa mo kana ang tanda may ni Kristo Barsisar nga naman tungod sa gibasa nimo sa 17:5, si Kristo sa wala pang kalibutan diha na siya, kauban na siya sa amahan, mga mahal namo nga mga kaigsunan. Biposton tanig sitas ning pastor sa Sabadista nga nagpakauaw lang sa iyang pundok, nga ignorantes Biblia, paluma-luma nga tig paluma-lumag panaway sa tuang pagtulunan, Brad Sam, pero wa maday hanaw ni. Mr. Bendilio, isuwat! Basig wa kaning sitasa. Wa pa si Kristo magbaton og lawas, naa na siya do. Unsa pa? Gingon din sa Kolosas, Kapitulo 1, versikulo 15 ngatos 18. Gingon ka na, Mr. Bendilio, pastor sa Sabadista, nga ignorantes Biblia. Unsay mabasa na to dire? Siya mao, si Kristo siya maong dagway sa dili makita nga Dios, ang panganay sa tibuok nga kabuhatan. Kay pinaagi kaniya kang Kristo gibuhat ang tanang mga butang diha sa langit
og dinhi sa yuta makita og dili makita, mga lingkuranan, mga harianon o kagahom o pamunuan o pagbulutan, ang tanang mga butang gibuhat pinaagi kaniya og alang kaniya siya, si Kristo mauna sa wala pa ang tanang mga butang og diha kaniya ang tanang mga butang gipakapot. So atong nakita, Brad Sam, nga ang atong Ginoong Hesukristo wa pa magbaton og lawas, spiritual being, kauban na sa samahan og sa Espiritu Santo kaysa pagbuhat sa kalibutan na anak ng tulo, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Wa lang na nimo masabti, Mr. Bendilio, mo kana ang among tubag diha kanimo. Unya karon, Ratsam, atong usisahon nga matud pa na niya nga inyong magtutudlo ka na inyong gipaila nga si Master Tomas iyo inyo senior. Uwahi raman na, bag-o pa man ang inyong gipaila. Karon, Brad Sam, atong tikion si Kristo. Sawa pa si Kristo matao, doon na nabay nag-una niya, unya pilapod ka mga kalibuan, ka mga sentury, ayha pa nagabaton og Kristo. Pila ba kakaliwatan, Brad Sam, ang miagi? Wa pa matao si Kristo, basa ang Mateo 1. Pila kakaliwatan, Brad Sam, ayha pa nagpaila si Kristo. Pila kakaliwatan, sumala sa gitugan sa Biblia. Kay ignorante may gining tawhana ba? Maingon nga nganong karon pa man na inyong master? Wa kay kay balaw? Nga wa pa si Kristo naguna na daas Adan og si Iba, sila si Moises, sila si Abraham, si Jacob, uban pa mga propeta. Pila ba kakaliwatan diha pa ang Kristo na tao sumala sa Biblia? Ignorante mo ni tawhana, Brad Sam. Ani Brad Cesar ato ning kaning leksyonon si Bendilio. Kay nagtuo mo nga siya na maningil pa nga. Bago lang anang inyong master, 1939. Nga nagpaila Espiritu Santo niya. Diin man di siya sa una nga. Karon mo lang siya nito nga. Ug sa lain pa pagkasulti. Nito nga mo lang nga og tingulan sa maguhong. Sa mabaguhong. Dili mga malnamo kabusan. Kay kung nagtudlo mi niya na nagbase mi sa mga kasaysayan sa nakasulat sa Biblia. Sama ni Kristo. Sa pagtunga ni Kristo. Pagkadaghan pa intaw mga kaliwatan, mga panahon nga nausik, nga panahon nga milabay, usa pa intaw nakatagamtam og Kristo nga dunay lawas nga kanang real ang kalibutan niya. Sa Mateo sa kapitulo 1 bersikulo 1 atong basahon hantod sa 11. May nga ato kanang basahon aron mahibalo intaw ni Bendilio kay bisag na ibas ka basa na siya unsa man iya mang gipalapos intaw sa pikas dunggan. Niya, sa uno sa Mateo sugod kog basahan tud sa 11 ang basahon. Daghan kayo ning kaliwatan na Brad Cesar ayha pas Kristo miabot nga nagbaton og lawas gingon din ang basahon sa kagikan ni Hesukristo, kadakoan ang kagikan ni Hesukristo nga anak ni David, nga anak ni Abraham. Si Abraham mao ang amahan ni Isaac ug si Isaac ang amahan ni Jacob. Og si Jacob ang amahan nila ni Juda og sa iyang mga igsoong lalaki. Og si Juda ang amahan nila ni Paris og si Zara nga gianak ni Tamar og si Paris ang amahan ni Isrom og si Isrom ang amahan ni Ram og si Ram ang amahan ni Aminadab og si Aminadab ang amahan ni Naason og si Naason ang amahan ni Salmon og si Salmon ang amahan ni Boaz nga gianak ni Rakab og si Boaz ang amahan ni Obed nga gianak ni Ruth og si Obed ang amahan ni Jose og si Jesse amahan ni Jesse og si Jesse ang amahan ni David nga hari og si David mao ang amahan ni Solomon nga gianak sa asawa ni kanhi ni Urias og si Solomon ang amahan ni Roboam og si Roboam ang amahan ni Abias og si Abias ang amahan ni Asa og si Asa ang amahan ni Josaphat og si Josaphat ang amahan ni Huram og si Huram ang amahan ni Uzias og si Uzias ang amahan ni Watam og si Watam ang amahan ni Akas
og si Akas ang amahan ni Ezekias, og si Ezekias ang amahan ni Manases, og si Manases ang amahan ni Amos, og si Amos ang amahan ni Hozias, og si Hozias ang amahan nila ni Zikunias, og si sa iyang igsuon nga lalaki sa panahon sa paglain kanila ngadto sa Babilonia. Busa kung ato gining kanang basahon pagkadaghan na aning kaliwatan na Brad Cesar. 14. Nga 14 ni sila og atong ipon ba? Pagkadaghan nga kaliwatan, usa pa mitunga intan ang Kristo. Busa nagkonsumo ni siya sa daghan nga katuigan. Kung ato ning itandi sama sa pagpaningil ni Bendilyo og adto ni ibalik na tong panahon. Moingon gyud daw asa man na Kristo, pagtungang Kristo, moingon gyud ka nga. Ay dili na tinuod na naman. Nakaron mo lang na niabot nga pagkadaghan ng katuigan nga milabay. Diin man ni siya. Di ba mo gawas pong inana nga sistema Bendilyo? Busa dili gyud inana ang basihan sa kamatuan tungod kay sa atong matagad ang Kristo sa wala pa ang kalibutan diha na siya lamang spiritual being pa siya ug wa pa siya lawas nga gipaila sumala sa atong nabasa. Sama usab sa among magtutudlo kung mayong ka 1939 lang mitunga sayop ka kay ang 1939 mao kanay paghingpit-hingpitan nga pagpaila nga ang Espiritu Santo nga nag-spiritual being sa unang panahon kauban ni Kristo diha sa 1939 mauna ang kinatibukan nga nagdala siya og lawas nga mailhan lugar sa tao. Mga malnamo nga magsidingon ni ana Kay og dili gud magbaton ang Dios og lawas Brad Samuel og Mr. Bendilyo. Unsaon man nato pagtuo? mao Nga gani si Kristo gani nagbaton og lawas wa to is mga tao samot pagkag spiritual being. Be klaruha kuno na imong utok Mr. Bendilyo. Wa gali to is Kristo nga nagpakitag mga milagro, nagpakita og lawas. Gipangbanhaw ang mga patay, giayo ang mga masakiton. Wa gani tuho Pila ka kaliwatan ay pa nagbaton og Kristo. 14 pa ka kaliwatan Mr. Bendilyo. Unya ang matag kaliwatan nagkumpos ka na og daghang mga katuigan. Nganuman atong prubahan sa Biblia ay atong pangutan-on kini si Noe. Si Noe unsabay gipakita sa Biblia kanus abas Noe namatay pilay edad ni Noe. tao sa Dios na. Tao na sa Diyos Unsa man ang gipakita sa Biblia. Mr. Bendilyo, basahan ni daw. Ang Henesis Kapitulo 9, versikulo 28 o 29, pilay edad ni Noe, aya siya namatay. Awa, pas Kristo ani matao. Gingon isuwat Mr. Bendilyo, pastor sa Sabarista, nga nagpakauwaw lang sa iyang pundok. Unsay gingon? Og nakadangat si Noe sa human ang lunop, tulo, kagatos, o kalim-an katuig, og ang tanan nga mga adlaw ni Noe, siyam kagatos, og kalim-an katuig, og namatay siya. Pilay edad ni Noe, Mr. Bendilyo? 950 do. Ay, wa pa'y Kristo ana Karon, si Noe na. Ari na puta diri ni kuan. Kiniyating si Adan. Pilay edad ni Adan ay namatay. Gingon din niya. Sa Henesis, ilista Mr. Bendilyo. Ignorantes Biblia. Nga pastor sa Sabarista. Unsay giingon. Og ang tanan nga mga adlaw sa kinabuhi ni Adam. Henesis Kapitulo 5, versikulo 5 nag-ingon. Og ang tanan nga mga adlaw sa kinabuhi ni Adam, siyam kagatos o katuan katuig, og namatay siya. Pila edad, Mr. Bendilyo, nga pastor sa Sabarista, nga ignorantes Biblia? 930 katuig. Namatay si Adam. Jesus, wa pa'y Kristo ani, Mr. Bendilyo. Atong ipuno 180 kapin. Onya, kinsa pa? Si Seth, nga anak ni Enos. Unsay pila edad? Basa Mr. Bendilyo. Ang Henesis Kapitulo 5, versikulo 11. Unsay gingon dinhi.
og ang tanan nga mga adlaw ni Enos siyam kagatos og 5 ka tuig og namatay siya. Pila edad ni Enos? Nga anak ni Seth. Nanganak gingon si Seth, nanganak ang Enos. Pila ang edad nga namatay? 905, Mr. Bendilio. Kana lang ang mga sitas nga among ipasiuna nimo. Unya maningil ka sa among magtutudlo nga moingon nga ano pa man nga 39 Disyembre 39 manintungan ng inyong Espiritu Santo, daghan na mga katuigan ng milabay. Unya si Kristo day. Unsan? Pila man day kakatuigan kasiglo ayha pa ang kalibutan nakabaton og Kristo. 14 pagani kakaliwatan ayha pa ang Kristo, ayha pa ang kalibutan nakabaton og Kristo. Ingon ana, Mr. Bendilio, ang pagsabot sa Biblia, ambot ng imuhang sinabtan ug asa na imong utok, Mr. Bendilio, nga pastor sa Sabadistayo pagpaningil do. Nga ngano man ang inyong magtutudlo. Disyembre 29, 1939 si Kristo day. Pila maday kasiglo, pila katuigan aya pa ang kalibutan nakabaton og Kristo. Wa ka mauwaw? Karon ang Espiritu Santo ba, Brad Sam? Sumala sa atong mabasa sa Biblia, si David ba'y naghisgot na badaan si David og Espiritu Santo, wa pa magbaton og lawas, naa na bagyod ang Espiritu Santo. Sumala sa atong mabasa sa Biblia, Brad Sam, nga kung pangutan-on tanis Mr. Bendilio nga ignorantes Biblia, wa pa kuno'y Espiritu Santo. Hoy, paklaro Bendilio, basa ang Biblia, Brad Sam, naa na ba Espiritu Santo, wa pa magbaton og lawas? Mao ni butang Brad Cesar nga wa gid intaw ni mahibaluin ni Bendilio. Nagsigibag pangutana pero gid ta ba nga sayop ta pero wa niya lilia nga ang Espiritu Santo so wala pa di ay magbaton og lawas so wa pa nang 1939. Naa na di ay ang Espiritu Santo bisan kani si David nakasinati niya na in taon do Bendilio. Sa Salmo siyang kapitulo 51 versikulo 11, gingon din matud pa sa atong makapayag sa Biblia. Gingon, ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan, ingos David. Ug ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Tiyaw mo na. Si David gani sa iyang panahon nakasinati na gani siya sa Espiritu Santo, nakadawat na siya sa Espiritu Santo lamang dili itong 1939 nga nagbatog lawas kundi spiritual being pa lang Bendilio. Kanang 1939 nga among gitugaan mao nay tukmang panahon nga ang Espiritu Santo nagmagbato na og lawas, mao kanang among gipabalo nga na kanimo. Klaro kayo, Mr. Bendilio. Ang Espiritu Santo gitugaan na daas mga propeta lamang wa pa magbaton og lawas sama ni Kristo ba? Sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 10 ug 11 nga nagpasabot na daan ang mga apostol nga nag-ingon nga ang Espiritu ni Kristo. Si Kristo doon na Espiritu. Ang Espiritu Santo naa na pud gapon. Kaysa pagbuhat sa kalibutan tulo, Amahan, Anak, Espiritu Santo, angay ka may balo, Mr. Bendilio, apan wa pa lamang magbaton og lawas. Mausad gyapon si Kristo, sa wa pa siya magbaton og lawas, pila ka katuigan ang milabay. Daghan pang mga katuigan, ay pa nakabaton ang kalibutan og Kristo. Mumangani nga sa pag-abot na ni Kristo, ang mga yaga-yagaon o mga yubitan sa mas utok ni Bendilio, nag-ingon manggali ito mga parisyo, Hoy, Kristo, wa pa manggani katuan ng imong edad. Unsay tubag ni Kristo? Wala pa si Abraham, mauna ko. Sumala sa tubag ni Kristo. Wa pa kuno sa Abraham. Daan na kuno sa Kristo. Pero ang mga yubitan sa mas utok aning Bendilio nga pastor sa Sabadista, ay 39 pa abot ang inyong Espiritu Santo. Mauna ang wa masabti ni Mr. Bendilio nga pastor sa Sabadista. Sama gihapon ka na kay giingon ka na sa Ecclesiastes kapitulo 1 bersikulo 9, Brad Sam, history merely repeat itself. Ang namao kaniadto mamao usab og. Mao nay wa mahibaw ini mo, Mr. Bendilio,
nga nangningil namo nga ngano man daw ang Espiritu Santo karon pa mang 1939 sa samang pagkagisama sa pang Kristo. Pila pa ka siglo, pila pa ka katuigan ay hapang kalibutan nakabaton og Kristo. Busayaw pagpaningil Mr. Bendelio. Anang imuhang sinabtan nga ignorante ka sa Biblia pagkaluoy sa mga kadagkuan sa Sabadista ang suhol nga imuhang nadawat. Mo na Mr. Bendelio ang imuhang pagpaningil diri namo nga maingon ka nganong 39 wade ka kahibalo nga naa na sila wa pa lang magbaton og lawas. Mao na ang atong nasabot Brad Sam niining tubag sad nato niining nagpakapastor kunuhay sa Sabadista nga ignorante sa Biblia. Doon na pa ba kayo ikasulti, Brad Sam? Muna si Bendelio nga matud pa ang iyang pagpaningil bitaw Brad Cesar. Muna'y pagpaningil nga why dili makatrunganon ba? Ngano man? Ipaningil niya nga ang 1939 nga nung diya lang wa siya maglili nga si Kristo daghan ang katuigan ang nakonsumo before ang kalibutan nakabatog Kristo kay mitunga ang Kristo sa 33 AD na may na inyo kanang may kanang inyong basihan before Christ sa panahon sa mga propeta so wala pa Anyo Domini 33 AD una pila man ka century Bendelio nganong kanang maningil magka nga ang among magtutudlo nga 1939 natural tud kay sa uno noy bisa ano man ang gingon kun unsa ang matud pa dunay history merely repeats itself nga kun mao ag kun unsa ang kaniadto mamausap ugma nga ang ugma mao karon nga ang Kristo nga sabang pagkaagi nito nga siya 1933 na ide pero before niya na diha na ang Kristo sumala sa atong nabasa sa Amplified Bible na magyug ka na Bendelio kay matud pa nimo 38 ka bersyon imong Biblia busa na anas Amplified Bible do basaha nga wala pa ang Kristo na nag-exist na siya wala pa ang kanang iyang material nga naitabo nga lawas nag-exist na kay naana sa Amplified Bible mabasa na to ang Amahan ang Anak diya na ug ang Espiritu Santo lamang sa amo nang gingon spiritual being pa na niadtong maong mga panahon sumala sa itong mabasa sa Biblia. Karon ang iyang pagpaningil Brad Sam na naman lantay mga 10 minutos basab no 5 minutos lang 5 minutos di ay Mr. Bendelio nagingon man ka asay mabasa nga ang inyong magtutudlo tumas inyo mabasa sa Biblia mo lagi na Brad Sam dugay man nato nang gitubag Bendelio pastor sa Sabadista ang Biblia kung magtagna dili i-apil ang pangalan kayo i-apil ang pangalan wa nay nakalaing reliyon karon usa na lang atong tuhuan kay ngano man naanay mabasa sa Biblia nga mao na ang ngalan sa Dios muhatag tag example Brad Sam nga wa ni masabtin Mr. Bendelio Isaias 9:6 Brad Sam kining Isaias 9:6 tagna mani kinsa maning tagna Brad Sam naabay giapil ang pangalan niya kay maningil magud ni siya Brad Sam nga nabay kuno mabasa nga Tomas Aquinos Biblia be kining Isaias 9:6 basaha Brad Sam kun kini kinsa ba ang katumanan nini nabay pangalan po diha nga gitagna nga mao gyud na siya ang katumanan aniya ba siya basaw na to ning Isaias 9:6 ato gining mabasa dinhi nga wala gining taw literal litra po litra nga atong masabot mabasa na to nga naay ngalang Kristo niining maong sitas gingon dinhi kay alang kanato ang usa ka bata mataw alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag ug ang kagamanan igatungtong sa iyang abaga ug iyang ngalan pagkatawgon kay bulungan magtatambag Dios nga pagkagahom amahan nga walay katapusan prinsipe sa pakigdayat wa gyud Kristo in taon dinhi nga kanang mabasa pero nganong ato ning gidawat tud kay mao kana kay matud pa sa Biblia kanang pagipakatao nga matud pa usa ka anak pakatawhon na amana na pag City 14 gani Brad Cesar o sa Isaias nga birhin nga ulay mga anak nga natuman na kinsa kanang anang mo anak nga musamko ni anang bata nga kanang gitawag og birhin nga ulay mao man si Maria kinahanglan sa Mateo 1:23 21 sugod basa hantod sa bersikulo 23 mao na ang kasaysayan ni Kristo
Busa, ingon ana Mr. Bendilio og maningil ka mingon abay litra por litra nga mabasa nga sa inyong magtutudlo. Dili abilidad sa Biblia Mr. Bendilio galing kay waan man gyud tay oras brasam no. Daghan po tatag itutubag. Mo na Mr. Bendilio ang among reply nimo nga dili lagi abilidad sa Biblia nga kung magtagna i-apil ang pangalan. Kay kung i-apil ang pangalan wa nay nakalaing relihiyon karon. Wa nay born again, wa nay Sabadista, wa nay Jehovah's Witnesses, wa nay nakalaing mga reliyon, wa nay Islam guban pang nakalalaing reliyon nga dunay 4,000 ka nakalaing reliyon nga rehistrado sa atong gobyerno. Wa na nganuman palit lang tag Biblia, busa dili na angay pa nga maglalis pata kay naa nay pangalan sa Dios nga mao atong simbahon. Busa Bendilio, amo nang natubag ang imong pagpaningil nga ikaw usa ka pastor sa Sabadista nga ignorante sa Biblia. Naningil nga wa gyud kasayuran. Mao kana mga higala og mga kaigsuonan. Tungod Brad Sam, daghan pauntag kita og itutubag niya, daghan man ni siyag mga isyu Brad Sam, ato man niya nang tun-an gapon ang iyang mga isyu dinhi. Ato lamang iawhag sa ato ang mga suking tigpaminawan, ilabi na sa atong viewers nga sundan lang ta dinhi sa maong istasyonan sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 dinhi sa maong istasyonan sa DYLA. Sundan lamang kami. Daghan pa mi tutubag ning pastor sa Sabadista. Busa kini yung alagad sa kanginan ug mapasalamat ta sa atong langiton ng magtutulo Brad Sam. Di bata mo close lugar. Salamat Master sa mga panalangin na imong gatag sa imong mga tinunan o manghinaot kami Master nga unta dugang panglamdag sa ihatag din mo din sa imong mga tinunan aron nga hayag kini ngadto sa pagsabot sa mga katawhan. O kini yung alagad sa kanginan si Brother Cesar Patiuban sa kong kauban. O kiniusab si Brother Samuel Montemayor mo ingon na lang kaninyo nga hantod sa sunod Domingo managuban gyapon kita sa buong oras og istasyon ug mayong udto kanatong tanan.